Dugang matabang ang nadawat sa mga nabiktima sa dakong sunog sa Mantawi City o sa kasimana na ang nakalabay. Ang hinabang pinansyal gipaagi sa Department of Social Welfare and Development sa ilang assistance to individuals in crisis situations. Samtang ang site alang sa temporary shelter sugdan na sa pagtrabaho. Aniha ang report ni Nico Sereno. Mainitong gihangop sa mga fire victims sa Mandaue ang pag-abot kaganiha sa pipila ka mga national officials alang sa turnover sa hinabang. Bisita kaganiha sila si Senator Bongo, Senator Bato de la Rosa ug Senator Amy Marcos. Pinaagi sa gidangpang mga opisyales nakahatag og tag 10,000 pesos nga dugang ayuda sa matag pamilya. Gipaagi ang distribution sa programa nga AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situations sa DSWD. Matud sa kongresista sa syudad, doon na pa'y ubang mga opisyales nga mupadangat og ayuda apan may limit sa cash assistance sa DSWD payout. Sa CSWS, kung saan pagdagayday ka, ang daghan ka mga mihugas at sa ayuhan para diya kaninyo. Samtang gipahibaw sa mayor, ugmang adlaw sugda na ang site development o pagtrabaho sa temporary relocation sa mga biktima. Napiling site ang government property tapad sa karaang CICC. Temporary nga karong Pasko na sila kapuy-an. Naay kuryente, naay tubig nga tungkuan. This is a joint effort, collaboration. Dili man gani tanan, at least ang majority no mga kuan dayon. Pero definitely by New Year daghan na gina silang mga kuan ngadto. Apan gipasalig sa mayor sa mga taga Sitio Paradise, malakip sila sa umaabot nga housing project sa syudad ug sa national government. Kabahin kini sa libuan ka mga housing units ug condo type buildings nga ipabarog sa syudad. Matud niya, ang mga nasunugan ibalik rasab sa barangay. Ang relocation site kay Baumi bisag kung saan magtuwad-tuwad mga gilamunan sa baga Tagalog yun mo. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.